Sama ka na to, nahimo siyang tao, mga kaigsunan. Okay? Busa, ang Misaya igsoon, suod kaayo nga nasayod siya ng amahan, Juan 1:14-18. Siya usamo ang matuod nga nagpadayag nga ang Diyos matinud-anon. Lucas 10:22, Juan 14:6, Mateo 22:16. Ang Diyos mo ay nagbutang sa pulong diha sa Misaya. John 14:24. So igsoon sa kinabuhi ni Moses o sa kinabuhi ni Joshua, sila mo ay mga tipo. Sila mo ay naghulagway para kang kinsa, para sa umabot nga Misaya nga mong antitype. So si Moses, antitype ni Ginusos. Si Joshua, type o antitype ni Ginusos. Nasabtan na ninyo ang type o antitype, ha? Ang hitabo sa kinabuhi ni Joshua, di nato ilimit lamang sa iya nga kanang mga what is this mga panghitabo nga dunay mga kahulugan. Pananglit, mga kaigsoon. Si Joshua mo'y nakikasdang sa gubat. Tipik og kabahin kana sa kasaysayan sa Israel. Ilang gikupar ang yuta sa saad nga panulundon sa ilang gikan sa ilang mga ginikanan. Ang katuyuan nila nga makabaton sila og kaguling yuta og ilang makukupar aron ang Israel makabaton og kalinaw, makaestablisar og komunidad, diin ang kasuguan sa Dios mao na ang ilang tulumanon. Busa mga kaigsunan, ang katumanan mga kaigsunan, niining maong yuta sa saad nga panulundon, mao sa bigsoon, ang katumanan si Mesiya, si Ginusos. Ado na siya giandam nga panulundon sa mga katawhan sa Diyos. Mao nagingon din ni mga kaigsunan si Ginusos. Isaiah 49:8 nagingon si Isaiah. Nagingon ang Ginoo, sa gikamutan nga panahon ako nakadungog kaninyo. Sa adlaw sa kaluwasan ako nagatabang kaninyo. Ako nagpreserbar kaninyo o naghatag kaninyo sa pakigsaad ngadto sa mga katawan, diin akong ipabarog niini nga yuta nga mahimo kining panulundon sa kaliwatan. Sigson ang yuta saad nga Israel, type kini. Adunay antitype nga giandam ni Ginusos nining yuta, mga kaigsoon. Busa, si Joshua may tahas nga ipang-apod-apod ang yuta sa mga tao. May unang usab, nagingon si Isaiah, nga Misaya usab, aduna usay gihatag nga mga espirituhanong panulundon sa bag-ong Israel nga mao ang iyang iglesia. Ang bagong tugon katumanan kini, mga kaigsuonan, may tungod sa ministry ni Ginusos nga gihulagway sa bulhaton ni Joshua. Si Joshua, mga kaigsuonan, tapos 40 ka mga tuig ni sulod sa yuta sa saan. Si Ginusos, 40 ka mga adlaw dito sa Kamingawan nagpuasa. Una siya misulod sa ministry. Mateo 4:1-11, Lucas 4:1-13. Ani ana ang paralelisi, mga kaigsuonan, Joshua ni Jesus. Ang langit nun nga pagministeryo ng Ginusos nagsugod, tapos 40 ka mga adlaw gikan siyang pagkabanhaw. Pagkabanaw ni Ginusos, 40 ka mga adlaw napa siya sa yuta, nagministeryo pa. Misaka siya dito sa langit, ugon niya, mga kaigsuonan, nagsugod siya sa langit nun nga sanktuaryo, ingon nga labawng saserdote.
Lucas 1:3 ang yun din kiniusabiyang gipakita siyang kagalingon. Tapos siya nabanaw, nga aduna siya kay ngawa ni ining dili malalis nga mga ilhanan. Din ato siyang nakita kaubang kanila. Siya 40 ka mga adlaw og nagsulti sa mga butang mahitungod sa ginharian sa Dios. So 40 days napas gyud ni Jesus sa yuta after sa iyang pagkabanaw. Nisaka sa langit, nagsugod sa priestly ministry. So 40 days mga kaya 40 years. Okay. Isaiah 42:1. Ug ako ning gisulti kaninyo ang Dios mingon, ikaw mo'y akong anak. Nining adlaw, ikaw akong pinalanggang anak, bugtong anak, Salmo 2:7. Isaiah 42:1. Tanawa ang akong sulugoon. Din ako siyang gitipigan, kay siya akong pinili. Din ang akong kalag na himot kaniya, ug akong gibutang akong espiritu ngadto kaniya, ug magadala siya sa paghukom sa mga hintil. Mao kini igsoon ang katumanan, mga kaigsunan, sa panulundon sa bagong Israel nga mao ang iglesia sa atong Ginoo. Tapos sa bautismo si Hesus, gipresentar nga langit nun nga manggugubat, divine warrior. Pinaagi siyang kinabuhi nga matinud. Anon, masinulundon, matinumanon, bisan pahangtod sa kamatayon. Siya mo iniasdang og gubat, batok sa dautan nga mga gahom, mga kaigsunan. Sama si Diyos, sama ni Hesus. Efesio 4:8, Hebrano 1:4, Hebrano 9:19. Ang iyang kinabuhi kamatayon sa krus, nagadala sa pagpapasayawa, og siya maoy pangulo sa pagdaog, batok sa espirituhanong mga kaaway. Iyang gihalad ang espirituhanong kapahulayan sa iyang mga katawhan, nga din iyang gigahin ang panulundon sa mga linuwas. So kung ang yuta sa saad sa Kanaan panulundon sa mga katawan sa Israel, adunay gitagan ng mga kaigsunan nga panulundon sa mga linuwas. Si Joshua maong tipo type, nagatudlo ngadto sa pagministro ng Hesus, nga maong katumanan sa kinabuhi sa iglesia, nga maong lawas ni Kristo. Ang gubat sa Israel gidumalan ni Joshua batok sa kaaway. Mao kini ang tipo nga nagatudlo sa antitype. Unsa man antitype nga gubat? Ang antitype nga gubat mao ang espiritanong gubat nga atong ginatubang karon og sumabot nga mga adlaw. Unsa man nga gubat? Episo 6:9. Kay kita wala makigbisog batok sa unod ug dugo, apan batok sa mga punuan ug mga kagamhanan, batok sa mga hari, sa kangit-ngit ni nga kalibutan, batok sa kadautan, espiritanong kadautan, ug sa taas nga mga dapit. Niyang gubat igsoon nga antitype. Ang gubat sa Israel nga gidumalan Joshua type. Ang gubat sa espirituhanong nga karon atong giatubang nga si Kristo mo'y atong warrior nga kaubanan, spiritual nga gubat. I hope inyo nang sabtan ang type o antitype. Ang daang tugon mga kaigsunan, adunay type o antitype may tungod sa iglesia, mga katawhan sa Dios. Kini igsoon mga katawhan sa Dios, ang Israel, katawhan sa Dios, mo to ang type, ug ang lawas ni Kristo nga mo'ng iglesia karon, kaniadtong karon, mo'y nagatubang sa gubat nga nagapadayon hangtod karon. Kini nga gubat igsoon, gubat kini sa mga katawhan sa Dios. So this is ecclesiological phase, mga kaigsoon. So ang tipo ni Joshua, nagatudlo
sa ikaduhang pagbalik ni Hesus. So kinigson ang type o antitype ginatawag apocalyptical or eschatological approach, mga kaigsoon. Ang kinabuhi ni Joshua nagahulagway sa batasan sa Dios. Ang kinabuhi ni Joshua nagahulagway sa landong sa kinabuhi sa Misaya. Ang yutanon ng ministeryo ni Hesus natapos na. Apan kanunay kita magapadanag sa batasan ni Hesus diri sa atong kinabuhi. Ang himaya ni Kristo gusto niyang ipahat sa iyang mga tinunan, Juan 17:22, ug mamahimo sab kini nga atong batasan, ang batasan ni Hesus. 2 Corinto 3:18. Sa diya nga kita mudugang pagpamalandong mahitungod ni Hesus, nan atong makaplagan ang katahum sa kaniyang batasan ni Hesus. O niini mag-auhag ka nato. Nga kita magalakaw adlaw-adlaw ka ba ni Hesus. Mao kini ang pasukaranan nga bulaton sa matag Kristohanon nga batasan ni Hesus mo reflect dinhi kanato. Mao kini ang pinakadako nga katarungan nganong kita magtuon sa pulong sa Dios. Aron ang kinaayab batasan ng Hesus pinaagis pagtuon sa mga pulong mag-reflect magadanag sa atong kinabuhi. Nakadungog na mo ng sinultihan, by constant beholding, we become changed. Ang kanunay nga pagtutok, makapausab ka nato. Sila White tagingon. Ang misyon nga Kristo, ang misyon ni Kristo mga kaigsunan, wala masabti sa mga tao siyang panahon. Ang mga tradisyon, ang mga sinultian, ang mga bulahaton, natago ang tinuod nga mga leksyon ini. Nga mo'y gusto unta sa Diyos, ipasantop kanila. Kini nga mga sinultian, mga tradisyon, nahimong babag sa pagsabot nila sa matuod nga relihiyon. Og sa diya nga ang realidad niabot. Katong mga tradisyon o guban pa, mo type mga kaigsunan. Pag-abot sa realidad, mauna si Kristo. Di na nila mailhan nga siya na mo'y katumanan sa mga type. Di sila magkasabot nga niya na ang landong sa mga tipo sa yuta. Ilang gisalikway ang antitype nga mo si Hesus nga katumanan sa type nga ilang ginatuman. Nipilit sila sa mga seremonya nga unta mga type ra kadto. Pag-anhi sa anak sa Diyos, mga kaigsunan. Nangayot pag sila mailhan, ikaw ba't yun niya? Padayon sila White. Kay nagpaabot ang mga Israelhanon nga Misaya mapruiba pinaagi sa iya mga dagkong mga buluhaton sa pagpangdaog aron iyang maestablisar ang ginharian nga magadugmok sa ginaran sa mga sa yuta. Kay ilang gipaabot nga ang maong Misaya maugayod ang muguba sa ginaran sa yuta aron patindugon ang ginharian sa Israel. So igsong wa nila masabti. Nga niya na ang antitype. Apan igsong ni pilit ilang na dito ra sa type mga kaigsonan. Dili pinaagi sa puwersa ang pagdumala sa ni Hesus. Dili pinaagi panglubag sa bukton mga kaigsonan. Dili pinaagi kabangis ang ginharan sa Dios. Dili na mo'y pamagi. Apan pinaagis pagtanom sa bagong prinsipyo diha sa kasing-kasing sa tao, mao kana ang ginharian sa Dios. Christ Object Lessons, pages 34-35. Okay, synopsis of lessons. Diri na tagsumada. Review ta. Typology. Ang typology mao kini ang metodo sa pag-interpretar nga ang mga tao makakita sa mga paghitabo, sa mga pundok, diha sa ang tugon nga mao ang landong
mao kini ang landong types foreshadowing. Nga kini nga landong nagatudlo ni anang dako nga kahulugan nga mao anti-type nga naang katumanan sa bagong tugon ug sa umabot. One, dugang explanation. What is type? Ang type mo ng mga simbolo, pattern, perso, tao, panghitabo, butang, o kaha, ritual sa Old Testament. Kining tanan landong sa espirituhanon nga realidad sa bagong tugon. 2. Antitype, dugang explanation. Ang bagong tugon nga katumanan mao kini ang dako nga realidad sa katumanan sa type sa Old Testament nga nagatudlo sa dakong katumanan nga naa sa New Testament nga mao ang antitype. Buti pasabot nga ang antitype mao ang realidad nga nagatuman sa mga panghitabo diri sa yuta Israel, sanctuaryo ug Exodus. Kay kini landong lamang. 1. Si Kristo mao ang katumanan sa landong diha sa kinabuhi ni Adan. So si Adan igsoon landong ni Ginusos. Si Adan mo'y pattern. Si Adan mo'y type. Si Ginusos mo'y antitype. 2. Ang Passover lamb, mga kaigsoon, ng sacrifice. Landong kini sa sakripisyo ng Ginusos sa Kalbaryo sa cross. So ang halad nga Passover, type. Si Kristo, antitype. Sunod, ang mana nga nahulog gikan sa langit dito sa kambingawan, type. Og unya, si Kristo mong tinapay sa kinabuhi, the antitype. So nagtuo ko nga kini masabtang yun sa inyong klase sa Sabbath School. Sa dagama pa, maagi si Joshua. Mo ang type sa antitype nga mo si Jesus. Hinumdumi nga atong title, The True Joshua. The true Joshua is actually Jesus Christ. Because Christ is the antitype of Joshua, the type. Leader sa panggubatan batok sa mga hintil, si Kristo leader sa pagkamatarong batok sa espiritong gubat sa dautan ug sa sala. Si Joshua mo'y nag-clearing sa mga kaaway aron ang yuta sa saad mapuyan sa mga Israelhanon da sa Kanaan nga may kasiguruan ug seguridad. Si Ginusos mo sa mga mag-clearing, magapuo sa mga dautan, nining yuta, pinagi sa kalayo nga mong imperno. Aron pagkahuman og sunog sa kalibutan, apel ang yawa og mga dautan, mahinlo ng yuta, patindugo na ang bagong yuta nga mao ang antitype sa yuta sa saad sa Kanaan. Si Joshua o sa lamang ka-type nga landong lamang kini sa antitype. Kaya ang matuod nga Joshua mao si Jesus. Igsoon maghatag nimo og pagtuon sa leksyon ngadto sa mga kaigsunan, kinahanglan inyong hatag pagtagad ang title. Okay. Karon balik ta igsoon. Constant beholding. Review and Herald, September 27, 1892, paragraph 9. I quote, sila nuwait nagingon, kay pinaagis kanunay nga pagtutok, pinaagis kanunay nga pagtanaw, mamausab kita, ngadto sa memayaong dagway. Ug atong itutok atong mga mata, tipo nga mga mata diha sa mag-ugmad ug magtatapos sa atong kaluwasan. Padayon mga kaigsunan, kay pinaagi niini mga kaigsunan, kita mausab kung kanunay kitang nagatutok ni Jesus. Constant beholding will be changed. Mo ba niya nga itong gihimo igsoon? Okay, mo ato tas pagtapos.
Ako ni gingalan, the parable of a man daily searching for lost coin. Ang sabi nga iso sa katao, ang iyang trabaho wa nilain, wa maguma, wa magnegosyo. Ang iyang trabaho mora, maglibot-libot igsoon sa syudad. Ang iyang pangitaon, kanang coin nga natagak o kwartang natagak. So pagkanaog niya sa balay, magsugod na siya duko, mga kaigsoon. Duko. Pangita, makapunit ba yapon? Makapunit. Nakatigom yun ang kwarta. Nakatigom. Kada adlaw, paghawas balay, duko yun na. Kaya nangita ang kwarta. Muna yang yan kinabuhi. Wala maguma, wala magnegosyo, wala profesyon. Ang iyang trabaho, gaduko ragyog kada adlaw. Gaduko ragyog kada adlaw. Abi niyo igsoon siya na itabo. Kay kada adlaw, sige mang siya duko, muna na itabo. Di na no siya makatulid og barog mga kaigsunan. Nabaliko na hinon ang iyang spinal mga kaigsunan. Nabaliko na. Igsoon, sa espirituhanon nga kahimtang, malingaw ganita nining kalibutan. Kanunay tang gaduko sa mga butang kalibutan. Acquire sa mga kabtangan. Acquire sa sarapi. Pangitag kadungganan. Pangitag mga katungdanan. Igsoon. Kung kanunay kitang gaduko ninyo ta, mabaliko ang atong pag-alagad, mabuktot ang atong pagtuo. Busang tambag, constant beholding. Ang atong mata, fix ngadto sa atong Ginoo. Kay siya lamang may makapasap sa atong kinabuhi. Magapong kita sa pagtapos. Salamat to Diyos. Amo nang nasabtang gayud. Unsa gayud si Ginoo sa iyang ministeryo ug sa mga plano alang sa iyang mga katawan. Amo kining nakita sa kinabuhi ni Joshua sa panghitabo sa Exodus sa mga butang diha sa sanctuaryo. Nasabta na mo ikaw, Ginoo, pinaagi sa mga types diri sa yuta. Apan, kung ang anti-type nga mo sa Ginoo, manaog na nining kalibutan. Iyan ang sunugon kini nga kalibutan. Aron ang bag-ong yuta ug langit, iyan ang ipakadaog. O Diyos, paambita kami niya na. Tudloy kami sa pagtutok sa among mga mata diha kanimo. Badlo nga kami nga sa kanunay kami nagaduko nining kalibutan sa pagpangita sa mga butang nga lumalabay. Salamat kay ikaw. Nag-awag ka na mo nga kami mututok diha kanimo aron ang imong kinaiyag batasan magadanag sa among kinabuhi adlaw-adlaw. Sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.